karon nga millennials na, grabe ang pagkausab o pag-improve sa mga kantang Binisaya. Mao kini karon ang vision sa Cebuanong Musikero Incorporated nga agakon ang mga batanon nga magbuhat or mag-compose og mga kantang Binisaya. Mao kini si Sir Edgar Aino Butalid, usa ka kompositor, ug ang iyang partner nga si Michelle Capul Nolasco, usa ka arranger, editor, ug siya pod ang nag-handle sa music production sa Cebuanong Musikero Incorporated. Usa sa mga kantang nisikat diri sa Cebu nga gipangbuhat ni Sir Edgar mao kining Ayaw Pagsaad, Ayaw Kog Samukan Naka-move on Ako, Ako Rin Hibalo nga Uyab Na Ta, Selosa ug uban pang mga kanta. Ug kani mga kanta under na siya sa Cebuanong Musikero Incorporated. Dili lang tani mo hikaling